Saon pag lihok sa atong justice system kanang gitawag og due process nga gibawalan man ang mga lawyers hasta gani ang anak, hasta gani nga ranking official na vice president gibawalan man, wa maigo sa ato gani mismong proceedings ninhis Pilipinas. Kanya ang sa may gisulti sa ICC, ako laning nakuha, inig humag-arrest sa person dadon ngadto sa competent judicial court sa arresting state. Competent judicial court. Diin gida si President Duterte dito sa Villamor Air Base. Gipahigda atong, gipalingkod atong kwarto niya pag-atake in taon sa iyang hubak na sana, diabetes ba to? Naglingkod, naghigda in taon sa President Duterte sa couch na ginutangag oxygen ni pahuway. Mauna ito'y competent judicial court ang Villamor Air Base. Never na na-declare na. Naatay daghang mga competent court, mga regional courts. Pero wala da dito. Di, wrong na. Nya iniguman kunog da dito, i-evaluate sa competent judicial court ang warrant, iyang basahon ang warrant of arrest, unya iyang i-check kung sa ato dinhing pamaagi o sana state dito sa warrant, gisunod ba ang proceeding sa pag-arrest, proper ba? Nya humanday na ana, kung proper tanan, tagaan dayon og chance ang accused katong arrested person to exercise his judicial rights, mga legal rights. I-exhaust niya ang tanan niyang legal rights through sa iyang lawyer in relation atong paghatag niya warrant of arrest. Wa po na mahitabo nagihatag ni President Duterte. Unya, ighuman na ana, exercise sa rights, doon na siya'y katungod na mo appeal ngadto sa atong Court of Appeal. Taas-taas pa yun. Unya, i-notify ang ICC. Uy, ni-appeal man siya. Ni-appealar man. Ang ICC mo evaluate sa appeal niya mo padasa kunog notice kung ilabang tugutan na mo appealar din sa atong Court of Appeals. Niya once na mahuman ang Court of Appeals, niya murag yapon siya guilty, di makontento, una pa ipadala ngadto sa ICC court. Sila na yung final og hearing, pero nahuman na ang steps 1 to 6 diri. Ako lang ning gisgutan kay na-impress kay ko. Salamat ninyong mga experts, mga lawyers na karon i-participate niini. At least eye-opener ni nato mga Filipinos na usahay gibaboy na ang atong justice system. Usahay mura na lang tagtrapo nga giyatak-yatakan, gi-oppress sa mga tao kunuhay mga kanang gitawag na to gamhanan. Can we allow forever sige tagtuon dinhi og balaod, daghan kitag mga lawyers, dagko kitag gasto anang siging take anang bar exams nya inig ending ra di ay yatak-yatakan ra ang atong katungod nga wa gani gyoy paghatag og due process. Dagko kitag gasto aning elections, billions ang atong gastos elections, na apay mga matay padahon sa elections. Inighuman ra di ay ilaron ra ta sa mga naglingkod diha. Himuon tang buta, himuon tang incapable of knowing the truth. Di na sa tingali maayo.